Straight to the point. Now, arita mahigala sa isyo na to mga kagalaan nga lokal kay kinini ang uman matiwas gahapon diri sa may pinamungahan, no? Kining comfort room nga 1.1 million kapin. Ganyan ilahos na sa ta mahigala didto sa kini ba nga maong comfort room 1.1 million kapin eh. Gamaya po ning si Ara oy usa ra man day kabawl ning sa lalaki usak sa babae. Unya dunay shawiranan inana no. Mao ni kining mao ning si Ara. Usa ka bawl sa lalaki, usa sa babae. Atong gitanaw ang bawl mahigala, very ordinary. So nanggawas sa manis pamantalaan good kasamang names, unya akong gitanaw ang mga pamahayag mahigala sa tubag ni pinamungahan Mayor Glenn Barriquatro kani ba? Naman iyang tubag din ni ining maong migawas pamantalaan. Ani gawas sa magud ni asa maning pwede ba ni ma-zoom kuandong? Akatuto ang headline sandong be, akatong sa front page be. Ang kani mo ni no? Sige. Mo ni ang kuan pinamungahan Mayor slums governors claims versus toilet project. Yan iyang gisaysay dinhi ang iyang tubag. Ug unya kini ni ang kantidad ini kay 1.153 million public restroom. Ang mga tao sa pinamungahan kini ni ang ako dako kog pagtuong mga bright ang mga tao din di po na nimo pwede nga imo lang inyon nga mauna siya 1.153 million. Og imo gyud ang ipugos kana mga tao mura man mga higalag og imo na ipugos sa mao ginay 1.153 million. Unsa man gibuguan ka sa mga taga pinamungahan day? Straight to the point. Insulto ni sa mga tao sa pinamungahan oy og imo gyud ipugos nga maunang 1.153 million. Bida pod, no? Tanawa, mao na yung mga higala nga CR. Ato ning mahisgutan mga sukitig paminaw kay doon na mo ko'y nakasulti na mo diri nga na-open na kuno ang CR. Di padadaan na to dito reporter. Dito sa kasamang Jane Gallardo kay ang ato ba nga nabaguhan magutay ang may na lang maka tanaw putaan ng maong comfort room nga tag 1.1 million. Ubuhan o makasuway lang puta dito bisag makagamit patag suway ba lamang ni store nga pangistorya puta ba kay suway kita ng CR nga 1.1 million kape. Basi mahimo ning tourist destination kini sama adtong ginahimo sa Cordoba nga duna mga higalay 10,000 roses. So pag adto gi-check na lang nato pod mga higala ang mga bawl ug unsa bang klasiha duna bay kay og mahalon nga CR mga higala duna may mga mahalon pod nga bawl. Para ana mga Japanese nga mga kuan gyud ba? Nga nanatanan nga kuan diha niglingkod nimo okay na tanan ni store. Imo nang remote control ang CR, okay kayo. Madto kay Japan kana mga hotels dito, yan na ang ilang style. Diri sa Sugbo na kana sa Nostar nga mga comfort rooms inana. Pudi pud kaabot nga ng duha ka comfort rooms mahimo mga higalang 1.1 million oy. No? So kini ni ang gitanaw nato ang bawl unsa man ordinary raman kayo, nasa sud ani don dalawar ko ng bawl dong Kini mo ni ang bawl. Nya sa picture ni Jane Gallardo kigisud man nato ni ditong comfort room. Ako man gipasud sudla kuno dumi. Mao ni siya mahigala tagpila man ning klasiha sa pansayan. Gipapicturan ko ni Miguel para ma-check na to sa American Standard. Kay American Standard man eh. No? Okay, mo ni siya mga higala So kung atong tan-awon kini naara ni mahigala makita ra ni makaigsunan naara ni Swilco, naara ni sa Cebu Builders, daghan na ni din Pwede na ning susi dito makahigala no tagpila ginin ani. O panalitan makahigayon ang mga tao, mutan-aw sa Wilcon, sa Cebu Builders, naara po ni sa Atlantic, nga nasa City Hardware, nasa Ace Hardware. Naara ni siya mga kuana. Unyagi check na to mahigala ang presyo. Kay ang tubag raban din ni Glenn Barriquatro wa gyud niya mga higala isay-isay ba. Nga mo na kini ni ang kuan kay ni ang statement kana na ang matud pa niya kaning sa pamatalang the Freeman. In response, the town's mayor released an official statement clarifying that the project was fully funded, approved, and monitored by the DILG monitored by the Department of Interior and Local Government or DILG.
To set the record straight, matod pa Mayor Pare 4, this project is duly funded, approved, and closely monitored by the DILG. Closely monitored. Akong katinganan, kung closely monitored, of course, we presume that you yourself, Mayor Glenn Pare 4, has also closely monitored in this project. Ikaw kay Mayor. So imo po nang closely monitored. O napag yung DILG, o ang province, o ang region, nag-closely monitored sab. Naunsang hintabuan nga katuluman da ini nga location aning maong CR. Nga naman, wa mo makasiguro asa iugbok ng CR, ha? Magsugod pa lang yun. Wa mo kasiguro kano sa asa dapit kay pag-adton Jen Gallardo nanugaan ang mga kuan, ang mga trabahante nga primero sir dili sa ay bangag. Magitan-aw na to mahigala na napicturan ko ang bangag. Dito dapitang bangag kay ngadto tukuron. Nyagingan sila ayo diha kay dili na inyong yuta. Ipabalhin sa spikas, agibalhin. Nagbangag na po sila glain dito spikas og nagugbok naghaligi. Nyagingan na po hoy di na mao din ha. Mo na karon ikatulon na din ang location. Ano na inana man? O sa maning kalakiha, mga tao ba yung magduda mga tao? Giuna lang yun nga magkasinabot na na. Bagaman, okay na tanan. Kamu ni bahala diya. Nara ninyo, basta kayo okay na nga mo. Di malikayan ba ang mga tao magduda ginana? Ako, di mo ko basta-basta mutuo nga. Unsa ba? Pero kinigod mga higala na amog ebidensya. Kanang comfort room, patuuhon ni mo ang mga tao anang 1.1 million kapining maong comfort room. Inya ipugos ni mo patuos mga tao sa pinamungahan. Kanang mga tao sa pinamungahan, dili tao na mga bugo, uy. Ha? Kanang 1.1 million nga kantidad, bay na in tao na, uy. Ya kini, comfort room ra. Ang mga naminaw na karon nga nakasuway magpatukod ubay. Ay, indekin, nakasuway magpatukod ubay. Magkaralit dayon nga, ano na anak man na? Mag-loan ka sa pag-ibig, kanang bayas pag-ibig, kanang 1.1 million bay na gina. O babutang ka doon na kay budget, ibutang ka lang 5 million nga balay, ay lang ng mansion ka kayo, ha? Di siguro po ka mo gasto nga sa CR landaan 1.1 million. Ang mga tao, og imo nang i-insist nga maugi ng kantinara, o sa mainsulto ang katawhan sa pinamungahan, ano eh? Sa pagtuon ni nila nga, di may kamaong mo kwintada, murag lahi ba paminaon? Ha? Tanawa ang iya mga higalang. Asa man tong sa American Standard nga kuan mga pictures na tong gipanguha dahi ken bebe. Mo man ni ordinary naman nga mga bawl. Di man kadto mga higalang remote control sa daw ka ordinary ana nga bawl. Gamay ni amot lang kahaog mo kuan ba ni? Mo donar ba ni dugay-dugay day? Tingalig pila ka kuan basin na hinuon og magkabo nagbaldi ang sunod ani. Nagpila man ni nga bawl. Diyo, atong i-check sa American Standard. Kini nga bawl. Tara, ipakuhan ko no names. O, mamo ha? Ang presyo. Okay. Itapad gamay names. Pwede ba na makuha ng picture? Natapad na ba ni picture, ha? Mao na ba ni? Maklaro ba sa atong social media ba ka ni? Kining maong picture manghigala. Kining picture sa tuo, mao kini ang picture sa pinamungahan. Actual ni. Nga gipicturean ni kasamang Jen Gallardo. Dito sa pika sawa nga kung atong atubangon, mao kini ang picture nga tong gi-check mahigala sa American Standard tagpila. Ang kantidad ni 21,420 pesos. 21,000 ra. Ha? Nan kung duha ka buok, pila man di ma 42,000. Kasamang Nestor. So, kini ni ang kay tanawa. Ay, kuha na ipakapin na lang 420, ha? Okay, ha? Tanawa. Mahimo sang 42,840. Kaya naman 420. Ito lang nga pilag kwenta. So, 42,000. Kaya nga naman mga kagilang, ato maguning klarohon ba? Ha? Mayor Glenn, ang, mana ko giingon, ang detailed unit price analysis ba? Ang kanabang mga gamit niya, gibutang diha. Makwintada mo na. Nya kanang mga taos pinamungahan nga nakasuway patukod og bahay. Moadto man na sa Wilcon. Moadto man na sa Cebu Builders. O sa Ace Hardware makaingon man nga makakumpara man dito nga sa batong atong CR dito sa gobyerno nga pinahimo. Makadto man na. Bisa pag dili ka mo tukod og bahay,
Makasuri-suri mga ka. Usahay bitag mag-suri-suri lang kita sa Wilcon. Suri-suri kay lingaw man sa ka suri-suri dito. Bisa ka din na kay pangitaon mga higala nga. Ngita ba lang kakag suga baka dito inday ken kana mga kuan dito sa kuan. Kini nang nakipangitaon gusto kag mga suga-suga lang ana. Naaman dito. Suri ni mo sa Wilcon or di gani sa Cebu Builders or baka diri sa kini ang Atlantic or sa City Hardware, pwede po sa Ace Hardware, isuroy ni mo dito, hapitan niyo tanaw ang bawal o tagpila. Hapita tanaw. Aron makas, ingon mo nga, uy, my God. So kung tag 21,420 kining usa, sa to pa ang duha, usa sa lalaki, usa sa babae, 42,840 ra. Maura. Pumita kong ingon kining si Ara. Nya butangan ni mo gamayng lababo, inana. Sus Ginoo ko. Nya ang giingon nga ang DILG closely monitored ban. Ato may galang kuha ng report kasamang RV Veloso kay maoy ni kuha dito reaction sa DILG. Karon taon asa man si kasamang RV ato i-check ang report human lamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the point. Atong kuha ng report ni kasamang RV Veloso sa DILG nga habig. Kay ngano man ipakita lang balik tong newspaper palihog dong names. Sa pamantalaang The Freeman ba? Lisod man sa kayo og di ta makahisgot sa DYHP kay naunhan naman tag hisgot sa social media o sa newspaper mo na nga mapugos gyud tag hisgot aning kalakiha kay lisod pug kaayo og maulahita DYHP gyud ta prebuyag. Kita may overall number 1 station sa Sugbo o atong sister station IFM. Unya karon maulahi lang ta ani. So kining di pud pwede. Muna nga og maulahi nami sa social media ni gawas sa newspaper mo catch up ta sa atong diskusyon kay kay kuan ning pinamungahan. Unsa ba ning ilang kalsada malabyan ra ba ning kalsadaha diha nga kuan? Labyanan ba gini indeken? Sito ba kanang pinamungahan? Katong maong si labyanan na makalabay gyud kadto. Mao ba? Okay, so kini gong yang giingon ni Mayor Glenn Baricuatro niya sa first paragraph lang daan sa pamantalang The Freeman matod pa din niyo. After Cebu Governor Pamela Baricuatro inspected. Ato zoom in ko no dong para nga maklaro gid dong. Ato basahon dong ha. Ato analisaron. Okay? After Cebu Governor Pamela Baricuatro inspected the controversial 1.153 million public restroom, pinamungahan taon Mayor Glenn Baricuatro stood firm in defending the project and lashed back at the governor's allegations as unfounded and baseless. Straight to the point. Mayon taday og si Glenn ba mingon sa nga sige ato lang i-check na unsa ba na. Kay tan-aw nga kining maong kasilyas di ra man mabot 1 million dili mi bayad og 1 million. Pero mo stood firm siya, sabi na saya pagod aning pagkasulti human kuno si Gobernador Pamela Baricuatro ni inspeksyon sa kontrobersiya may gala nga 1.153 milyones public nga kinini ang maong kasilyas. Si Mayor, si pinamungahan Mayor Glenn Baricuatro ligon nga mi barog. Sabi binisaya na stood firm in defending. Sa pagbisaya na Mayor Glenn Baricuatro stood firm in defending the project. Sa ito pa, iyang gibarugan. Ligon niyang gibarugan ang pagdipinsa ni ining mga proyekto. Straight to the point. So, gi-insist yun ni Glenn nga mao ginasay kantidad. Wala no? Ginoo ko. Ha? Unya, matod pa siyang statement sa sunod niya kung sa second page 2 sa pamantala ang The Freeman. Ang iyang statement, motherhood kayo nga statement. Ingon siya mahigala, kinini ang in response, the town's mayor released an official statement clarifying that the project was fully funded, approved, and monitored by the Department of Interior and Local Government, DILG. Pinaana pa siya, to set the record straight, this project is duly funded, approved, and closely monitored by the DILG, the mayor said. Straight to the So, point. kini kuno nga proyekto mga higala to set the record straight. Pinaana pa. May palang og taga-economic husay be. Atong tan-awon kuno ang detailed unit price analysis ani. Sama na akong gibuhat ron be. Asa nang mga kabilyang gipanggamit. Aron maklaro na to. Unsa man gibutangan na diamond ng naa diha mo nang maingon ka nga mahal gyud kay naay diamond sa suod. So kana nga statement nga closely monitored, nadaot na gani daan nga closely monitored magkana.
sa DILG, na-appeal ang DILG, ano mo na akong kuhaag reaksyon mga higala ang report ni kasamang RV Veloso, ani? Kay kinini ang na closely monitored pero katulog yung ugbok-ugbok ni mong CR. Sa tabawa, ma-identify hain dapit ang actual gyud nga butangan. Kung maohon din na mga higala. Ha? Unya tanawa ha, ang iyang gisulti ingon siya nga, he explained that the 1.153 million fund was granted to the local government as a subsidy after the municipality was recognized as a seal of good local governance SGLG awardee. Hence, this is not taken from our local fund. Kanang inana ba nga, di man ni atong local fund ay kay award ba sa LG. Unya, mo po ni mong tubagan to sa, para mas katauhan, buhis ba na? Para sa mga tao, kwarta man sa mga tao. Unya, kanang sa tennis court, nga imong, kanang na ang atop, mayroon po ka nga, dili man ni local fund kay, sa province man ni, hinatag man ni Governor Gwen Garcia sa province man ni. Kung saan man na, iya din ng kwartang Gwen sa iyang bulsa. Nga kwarta man na sa mga tao, buhis man na. Are we expecting the same answer? Mayor Glenn Baricuatro? Niining sa tennis court po nga ang paatop sa mahigla 10 million? Mag-expect ba may the same answer nga mayon ka nga adi man po na local fund, total funding man na, financial assistance man as Kapitolyo? Uy! Unsa ko na istoryahag maohon? Straight to the point. Nakini mo man iyang pamahayag. Nya sunod, wag yung tatagay kwintada. Hid-on og tubag ang isyo nga 1.153 million man na. Kay tagaan ta mahigala motherhood statement kay closely monitor man as DILG. Og closely monitored na as DILG. Nganong katuluman nagugbok-ugbok na? Og closely monitored na as DILG. Nganong kamahal ba ana? Sa to padaghan kay mo nagmonitor anang mauhon. Ni tungod sa kadaghan ninyo mo nang ni mahal hinoon. Inihagi ko lang ni katawa ha. Kaya nga naman di man i-hid-on og tubag. Tagaay may sa detailed unit price analysis. Niingon may noon si Glenn Baricuatro nga, aadtuan yung sa engineering. Limang kagi mo pa nang hago-hagoon natin. Kisa may pangitaon na mo sa engineering. Kaya motherhood man siya pa daday. Adtuan yung sa engineering. Kisa may pangitaon na mo dito. Ako ipadto. Padala na kong reporter dahi. Pa-check na ko ng kwan. Kana na ang detailed unit price analysis. O may maayo og mabutang na kagtarpulin sa dina nga mao ni nganong dako ni kay mao ni ang gasto. Ang atong bawol manggod American standard na nya mao man ni ang kantidad 21,000 man ang usa ana mo na ang duha 22,000 at 21,420 mo na ang duha nahimo na siyang kuan 42,840 nya kay giplitihan man ang pliti padong sa pinamungahan mahal man diha tanadakan. Kanang explanation ba nga hid-on ba nga makatuo mga tao o di makatuo mga tao? Kanang klaro ba? Unya may kanang urinal mahal man na, no? Kay kanang urinal amo gitan-aw sa ang presyo tag 9,000 man. Nya kanang 9,000 god. Ug kumprahon ni sa Cebu nya plitihan, ang pliti padung sa pinamungahan diha tadadakan kay mas mahal man plitis padung pinamungahan. Ay! Kana explain na dapita. Kay lisod man kay mga daan closely monitored mas DILG na appeal pang DILG ning kalakihay noon. Ha? Kining urinal American standard tag 9 mil. Ang laboratory nga unsa ba ni day? Puzi brand 8,000. So makwintada ta man na. Mo man akong giingon. Magtukod tag usa diha tapad nga the same gyud anang kuana o makaabot ba nag alam mo ano to? Ano maklaro na to? Karelate ba mga tao ani? Unya, nga pa yung gisulti nga kuan. Nag-undergo kuno ni mahila. It has undergone and successfully passed a 2-level review. Grabihan din pagka-review ha. 2-level review god. Ha? 2-level review. It has undergone and successfully passed a 2-level review by the DILG. That is by the provincial office and regional offices of DILG respectively. The mayor added. Sabi ni saya pa ni agi ka na og nagmalampuson ang pasar ana sa duha ka level gayod nga pagsusi. Review. Ha? Sabay Bisaya pag review day. Masake mo na review. Bawa na. Sa DILG
Kana kuno ang provincial office sa DILG o ang regional office. Review gitan-aw balik sa tupak susig gyud mayo ni. Ato ko ang reaksyon mahigalan DILG. Unsa man kumusta man DILG dito kasamang RV Veloso? Ato tagad pagtagad mahigala kay apil man sila ani. Muna kong iyon ha. Kana na ang yanong tao makakitaan ni mahigala ang yanong katauhan. Makakitaan ni kasabot sila nga dili na 1.1 million oy. Ha? Di kinahanglang ma-engineer ka, kasabot ka, niya na nga kantidad. Nya, kumusta man ang DILG? Ato tagag pagtagad mahigala ang report usab ni kasamang RV Veloso mga sugiting paminaw kini nga portion nato kanato sa DTX 500. Taas bang presyon sa imong dugo? Ikaw ba dunay hypertension? Basin taas imong sugar, basin may diabetes ka nya wara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar ug glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason ngano nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension moresulta ka na sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pa gani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw na hulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag-adlaw. Ang DTX 500 dunay charantin gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag-adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Now atong balikan mga kaigalaan kay kini mas may pamiingon sa giling balik 4 bitaw akong gisusig ng kana nga CR dili magsilbi ha dili na mahimong 1.1 million dili na may bayad og 1.1 million ana. Ang problema dako ron kay do na may aligasyon si Pambari 4 nga ang kadto tiyang nag kontraktor kunuhay ana di man day mo nagtrabaho. Ha? Ang iya rawang lisensya mo igabangan di ay. Adoy. So do na may lain nagtrabaho di ana. Diha nang laay ron. Ato na agi katawa. Ato paminawon ang report ni kasamang RV Veloso. Kasamang RV, kumusta man ang atong pabisita sa Department of Interior and Local Government? Yes, kasamang RV? Yes, kasama Atty. Rufil, maayong buntag ninyo diha ingon man sa atong mga suking tigpaminaw, maayong buntag ninyo diha. Kasama Atty. May buntag Rufil. kung nakapamahaw na ba ang tanan? Naka-CR na ba ang tanan? Tining pinamungahan, kanus alas ka naka-adtos pinamungahan? Nakaagir ako kasama Atty. Nakaagir? Rufil, pero wag gid ko kapondo didto kasama Atty. Rufil. Kalabay ka ni mo CR, wa? Wala sa ko kaagi. Kadtong higayon na before adtong linog kasama Atty. Rufil nakaagi tas pinamungahan kay ni Susi man sa dito sa 7th district sa flood control projects. Flood control projects, okay. But kini ni ang diri sa may kuan, si Jane may nakaadto kagahapon, si kasamang RV may diri sa DILG. Kay naapil mo ng DILG ani. Kumusta man kay kuan din ni siya in DILG? Kini ni ang ilabang award sa DILG nga tos pinamungahan. No? Yes, kasama Atty. Rufil. So may nitabo aning kuan na project ka? Atong sugdan kasama Atty. Rufil, November mangguna siya 2024 kasama Atty. Rufil gani na sila press release sa November 19, 2024 nga nihatag sila sa listahan sa muhabot 714 awardees no sa 2024 nga SGLG or Seal of Good Local Governance kasama Atty. Rufil. So kaning Seal of Good Local Governance mo kuan ni sila mo award ni sila sa mga municipalities, sa provinces ug cities nga nakahatag og maayong panggobyerno. So maayong panggobyerno. Kini kalakiha dai abi nimo no kani sitwasyon na ron. Ma-question po na ko unday LG ani nga unsa may ilang criteria sa pag-judge anang inana. Kay so, kung mauhuni may gala labi na karon nga nani si ari nani 1.1 million. Basig sa dutoy bagadawat na award sila. Unsa di kalakiha god, no? Pero sige, nya sa may sunod na hitabo. Sama na siya kasama Atty. Rufil kay ato lang yun ni para mas masabtan. Para masabtan kasama Atty. Rufil. Ngano nga nakadawat sila ato nga award unya unsay proseso. So ang kana nga SGLG kasama Atty. Rufil lakip na ang i-assess sa DILG ang financial administration and sustainability, disaster preparedness, protection, health compliance ug uban pa nga naglangkob. Okay. So sige, so selected nakadawat silang award. Nakadawat silang award. Usa may sunod hitabo kining maong kay miingon man si Mayor Glenn Baricuatro nga kining maong project it has undergone and successfully passed a 2-level review by the DILG. That is by the provincial office and the regional offices of DILG. So kining maong CR na review ni province sa DILG o sa regional duha ka bukyot na nag-review.
kana kasama Attorney Oh. Rofil, dito man ta ibalik man ta sa DILG ni adtong Lunes, gahapon kasama gahapon dito kasama Attorney Rofil kani nang tagi-ubanan dito nga kanang atong reklamante. Oo. So atong gipangutana si DILG kaning PD Provincial Director kasama Attorney Rofil nga si Director Sastrilio, matod Sa first name ano sa Strilio day? Sa Strilio tawag ko no. Sastrilio Kay lain man ni ang sa province ni. Yes, kasama Attorney Ang Rofil. opisina sa DILG province saan na gani ron napita? Ang opisina sa DILG province kasama Turfil naari dira sa kuan legislative Legislative oh building. legislative building kasama Turfil. Ang sa kuan sa regional office. Ang regional office nato naaman tingali ni sa Lahog kasama Turfil kung Okay. wa ko masayop ako lang na i-verify balik kasama But Turfil ang basta ang ato ang provincial office provincial dire sa Capitol gihapon kasama Turfil. Silingan na din nato. Dr. Oh. Jesus Arobel Sastrilio Jr. kasama Turfil. Okay. So ato sad siyang nahinabi kasama Dr. Jesus sa Strilio. Yes, Nindot kasama ni kay balaan magan Jesus. Oo. Sa ato pa murag mag-expecta nga mutugan sa tinuod kay Jesus na guding daan. Hino, mingon sa nga Pedro, murag duda taga San Pedro, murag namakak pa to. Pangutanam to San Pedro, ikaw ba tong kauban sa Ginoo? Sa di, uy, unyo kauban ano? Pero kini nga Jesus, imo pambarugan na imong nga ano, Jesus na gunang daan. Sige, karon to taon, mahigala to ipadayon ng report ni kasamang RB, human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Ato nga specifications mahigala nga gipitsura ni kasamang Jane Gallardo gahapon pag adto gyud sa CR dito sa kini ni ang pinamungahan. Amo gi-check 21,000 gyud ang usa. 21,420. Sa to pa kunduha kay usa sa lalaki, usa sa babae, mabutang nato nga mga 42,840, no? Pero kung mauna nga 42,000 na ang CR, pwede justify po nga inyon nga mahal man kay 500,000 po pagbiyahe. May magipalit lang na diha nga diplitihan pa man na. Ato nga agi katawa mga sukin tig paminaw. Nga ato man ang mahisgutan gyud mga kagalaan kay lisod man pud kay kami sa DWHP mo ulahin na pud mi aning kalakiha. Naunhan naman mis newspaper. No, nauna newspaper, social media nauna na tan-on uy naulahin naman tani DWHP an hinuon. Kay usaon tamang kung dili mo tamo anha ng lugar ra ba. So dunay nagka-post social media di uy, legitimate man ang isyuha di ay. Sus na naman ang gawa sa mas pamantalan da Freeman. Ang ako magukod na lang ko kay naunhan ko sa da Freeman. Ato lang ning gukuro ning maong isyu mga higala kay ang mga tao kinalang po sa masayod sa kamatuoran. Na karon atong balikan mahigalas kasamang Alvin Veloso kay akong hinaot nga kinis Dr. Jesus Sastrilio, mag-expect ko ani Dr. Sastrilio, good morning nimo diha. Mag-expect ko nga anisay gyud ning ato ha kay sangan pa lang gud nimo daan Jesus na god. So nagtuog gyud ta ani nga kana mangan Jesus unta dapat buutan gini na. Og di man gani madag magbinuutan gyud kay di man ta perfect pero kanang nandakong porsyento nga magbinuutan ta gamay, ha? Ako balikan na si kasamang Albi Veloso mahigala. So, kasamang Albi dito ka sa Bisinas DILG. Kumusta man sa may sulti ni Dr. Jesus sa Strilio? Yes, kasama Attorney Rofil na ni balik tangad to sa DILG office sa Cebu Province kasama Attorney Rofil. Una na nagipahibaw ni Director sa Strilio nga muhimo sila og inspection sa site dito sa Barangay Tahaw sa Pinamungahan karong October 28 kasama Attorney Rofil. Unsa man oras sa ilang inspection? Tuesday na siya kasama Attorney Rofil pero wala na siya mo pahibaw sa oras ni hangyo ta kung pwede ba ta makakuyog pero ingon siya nga ayaw lang sa di ta pa kuyogon. Ngano di ta pa kuyogon nga media man ta? mao na iya ang gipahibaw sa ato kasama Attorney Rofil. Kanang Dr. Sastrilio kanang ganahan ta mi mo kuyog dok kay kon man di mi pa kuyogon na mamaya mo ko kanang service pagkatag lang mi dito. Kay unsa may kalainan og mukuyog ang media og di mukuyog. Kay kini manggon nga kuan na naman ni ka naman gyud ni. Onya kay October 28 unsa may rason di masang pakuyog day. Total ingon nya, total di man mi mosakay sa inyong sakyanan sir naman mi amo sakyanan kagulingan. Wa po nasulti ka sa orasa. Wa pod kasama Attorney Rofil pero mo dasad sila dito mga engineers kasama Attorney Rofil nga mo daw mo susi dito kay na may expertise pod. Okay. Lahi man. Kay basta do ang tao bang ordinary kana klaro man na masusi man sa Wilcon. Na si Builders, na sa Ace Hardware, na sa City Hardware na tanan.
Nagsulod ka mo, ngita lang gani ka kanang, isa ka ng samin lang, o rin ngita ka electric fan, susulod ka kapil dito. Sa ka ng mga bawal, kita, ka nga, di ba mahal na mga nitag 4,000 na na? 5,000 na, 6,000. Kini ang specification na 21,000. Ay, hope mahal na- siya, lingkuran lang. Basta no. Expert pagka ang ordinary nga tao kasabot. Nanong expert may mga to, I hope nga kini expert mo tugas tinuod. Kay basig expert pag abot dito mingon niya tinuod ay gyud that 1 million gyud ay ni. Madaot ani ka expert gyud ani kalaki ha. Mo na nga mayo siguro dok. Ano man di mama transparent? Ano lang gyud nga maklaro ba nga way duda ang media ba? Be, aside may higalas DYH PR min Cebu og maohon ni duda ko mo apil adto si Alan Domingo ini kalakiha kung maohon ni. May buntag ni mo diha kining lan. May po ni tunoy kay pag ingon bitaw na open naghapon padtuan ginato kay pareha ba sa 10,000 roses ma-amaze man ta ha. 10,000 roses kuno na sa kuan na Cordoba. So ang mga taga Manila nanganhin naman nya na murag na kuan ba na nibuto ng maong murag viral to ba. So pag ari itong mga HR to sa Manila, ingon atuon ta na ato ni. Asi ato ta. Fiction. Oh, ato tinuod gyud ay nga 10,000 roses may Cordoba. Manakadto ko nya kay ako tong giubanan tong taga Manila ato ba. Kay gusto mo isa mo one. Karon kini CR 1 million. Nag ma-open na nimo ay makasuway gyud ani dito. Kaya mag-outing. So ang DILG ilang susihon karong Martes, Yes, kasama Attorney Rufil. October 28. Pero ila lang di na sa magpakuyog og media. Mao ba? Mo na siya kasama Attorney Rufil. Gani, na mga gisupply nga mga documents kasama Attorney Rufil nga gipakita si Director Sastrilio. Kay ang ilahang pag-adto didto sad is the technicalities sa paper trail sad kasama Attorney Rufil. Kay adtong February 14 dunay gi-release ang Central Office nga February 14 ato ko ng mga pizza. February 14. February 14 karong tuiga kasama Attorney Rufil. Okay, doon ay release ang Central Office. Central Office ang kanang kuani siya kasama Turnerfield kay si Regional Director Leocadio Trovella mandaini kasama Turnerfield, so sa Region 7 ni. So ang kani nga letter kasama Turnerfield nagdirect ngadto sa tanan nga Isa mga tong DILG sa region si Director si Ricardo Leocadio Trovella. Okay. So kada siya kasama Turnerfield sa maong letter didto niya gipahibaw nga ang guidelines no sa tanan nga mga SGLG awardees nga kinahanglan nga mohuwat una sa guidelines og sa notice to implement kon NTI kasama Attorney Rufil nga gikan sad sa central ngadto sa region unya province unya ngadto na dayon sa local kasama Attorney Rufil. Okay, so ang instruction niya mohuwat sa notice to implement. Yes, kasama Okay. Attorney Rufil. So, dihang naabot na, nagsige man na sila comply. Matod ni Director Sastrilio nga ni adtong May 23 kasama Attorney Rufil, naka-inanay na og submit ang kaning pinamungahan sa ilahang mga documents para mahatagan sila sa notice to implement. Okay. Pero ingon sa usa sa engineer dito sa SUD sa DILG nga mo'y nag-collect sa mga dokumento nga wala nakakumpleto ang pinamungahan Uy. sa Environmental Compliance Certificate or ECC. Oo. So ingon kasama Turnerfield nga to follow lang. To follow. To follow lang kasama Turnerfield. So moto siya nga niadtong September 29, so September 29 kasama Attorney Rufil, naa na say letter nga address to Mayor Glenn Baricuatro kasama Attorney Rufil nga you are hereby notified to implement the construction of comfort room at public beach, Barangay Tahaw in Pinamungahan. So, kani siya kasama Attorney Rufil, please be advised that the project must be completed and liquidated within 12 months. A failure to implement the proposed project within the prescribed timeline can be used as a ground of disqualification of your LGU. So, kani siya kasama Attorney Rufil na dawat ni through Provincial Director sa Sastrilio unya ni adtong October 6 lang nila gipada ngadto na sa local DILG sa Pinamungahan. October 6 lang. Pero ano ang na-implement naman nila na sa pinamungahan nga wa pa man din yung notice to implement? kana kasama Kana Attorney may dako Rufil. pangutana.
ang ato ang pag-adto ni kasamang Jane Gallardo kasama Attorney Phil based sa ilahang stipulated didto nga project date kasama Attorney Phil o project status under sa Dyna RBS Construction and Supply Incorporated base ni sa ilahang stipulate didto kasama Attorney Phil. Ang date started is June 27, 2025. Unya, target date of completion is August 20, 2025. So, kung nadawat nila ang letter kasamang Attorney Phil, notice to implement is October 6. Ang ilang pag-start is June 27, na kumpleto siya by August 20. So, Medyo nag-una, nag-una ang iyang kuan. nag-una na ang proyekto, wala pa ang NTI. Oo. So, monay angay nga susihonon kasama Attorney Phil og nalipay sad ta nga Oo. ni viral or Oo. nahibaw-an nato sa publiko aron nga ma-check sad kasama Attorney Phil niya. Hopefully, no, ang provincial nga DILG mosusi sad gyud Oo, kinalang yun. tarong kasama Attorney Phil. Kay wa pa gud dawat na ng NTI. Yes, kasama Una-una Attorney Phil. Mura magpaspas man kayo. Magduda ra ba mga tao na kay pareho na nang sa gipanulti ron sa mga flood control projects ba nga. Wa pa gani indaykin, kabantay ka day. Wa pa gani ang project pero na-approve na dito ang GAA. Wa pa gani mag-GAA ha. Approve na dito sa kwan. Kini ang NIP. Naa na mga higala na approve na daan mga kaigalaan sa Committee on Appropriation wa na. Sugod ng hatag ng komisyon. Mamay lang testimonya. Pinaspasay na. Kaya doon na may mga kontraktor nga mo advance. Straight to the point. Makaduda ba? Inana, ngano man nga wa pa man madawat ang NTI, ang notice to implement, ngano himo naman mo diha? Unya, mura bag biha no? Di ta ka sabot sa wisdom kasama Attorney Phil nga Oo. wala pa'y notice to implement pero nauna na ang implementation Oo. kasama Attorney Phil. Wa pa notice to implement, nag-implement na nila. Ngano man na inani? Sumususi ang DILG dito, I hope ha, nagsusis DILG dito. Aside na kay bawon, mga DILG ron nga na viral ni. Anga, magma-appeal po sila ng kalakiha. Ha? Subsag kayo kasamang RB, ako mo oy provincial director sa DILG ani di ako ugawan ako nga ani oy. Sud man kayo na yung kalakiha. Wala kasama Attorney Phil unya. Gawas sad ni ana kasama Attorney Phil mas maayo sad nga gawas ni ini nga proyekto masusi sad tong uban pa nga mga lungsod kasama Attorney Oo, Phil. oo. Kay wa ta kabaw og naa sa day susama Sinaghan. nga incident kasama Attorney Phil unya naapay tennis court. Oh, napay tennis court. Atong tanawon nun tong mahal-mahal man tong atop kasama Unsa man ang Attorney Phil. atupa nga tennis court no kon? Pero abi nimo, ikaw, kamo duag tennis? Kana kasama Attorney Phil, di ko kamauan ng kanang di na long tennis. Lawn tennis. Oh. Di ko kamauan na. Pero kanang table tennis kamao ko. Oh, table tennis lang. Kana Na. inato raman ko na. Pwede Oh. ra buta mag-happening diha og pero kanang mga dinato maguna Dinato. ka sa Attorney Phil oy. Di ka kamao sa lawn tennis. Di ko kabawaan. Pero kamao man ka golf. Dinato gyud na ka sa Attorney Phil. Walay oy. mga duwa sa mga dato day. Kanang mga golf, mga tennis, inana. Ang outfit pagud ana daan ka sa Attorney Phil. Mahal kayo. Mahal na daan. Samot ang guduwa ka. Oh, ang racket. Kani oh. Kay abi nimo day kini des Glen balik 4 man nimo duwag tennis day. Oh, siguro nga ako ba nga kini bang sa priority pag-prioritize bitaw nimo sa mga projects. O sa kadaga unay kwarta mi di sud sa kay mingon sa nga total kang guhin man ang kwarta sa province man di man na kang guhin nga kwarta sa iyang bulsa. Kwarta na sa probinsya. So gitagaan sa dito og 10 million. Og na kay 10 million ang tinisan man gyud imong unahon nga di man na duas mga pobre. Kisa may makapahimusa na sila ra mga kuan, mga elite. Dili man na pangmasa ng maong duwa. So dili siya pang kuan ba? Hamay maayo og unahon na tutong uban nga mga proyekto day. Unsa man ka tinuod tong nang kanana ang merkado sa pinamungahan og okay ba tila merkado? Unsa man ang uban hangi do na mo gisulti na ko di ko suito ng lugar agad. Do na nagsulti na ko diri nga, oy, gato gani merkado, ha? Bahala nang magtuo ang merkado basta kay di mawanan ang magtinis, ha? Ang pag-prioritize ba sa kabutang ba nga kana na ang grabiha no ang tennis court 10 million kini ha unsa ka ning klasiha pod sa atop basi gi-order pa ni dito sa kwan asa ka gi-order ha US pa American standard ba ito ang toilet ka sa Oh. Attorney Phil. Asa ka na-orderon ng asa atop? ka ni? kay si Glen balik 4 day tigduwa day tennis
At tanaw, karon tanaw ko mga pictures ni Glimay ni mo hapak ko bulaw karon to ada standby. O malamang pipila ka pahinomdom. Now atong balikan mahigala kini maguin ani kaning tennis court. Unsa kay atop ani kin tan-awon na pud nato ni mga kaigsunan ug unsang klasiya sa atop ni nga nganong maabot mag 10 million. Ha? Unsa man ni ordinary nga scene ba kani or katong color of gid ani day nga atop? Ha? Kana na ang kay nganong maabot mag 10 million. Ang ako ning unang pangutana ba pagsugod pa lang daan pagdawat nimo sa kwarta ana wa pay labot sa pag-implement niya gawa sa CR ha pag-implement nimo sa project ba unaan nimo kanang tennis court di mo na unaan di ikaw kasamang RV kuno kinini ang para nimo pareham tanduhan di ba mo duwa ng tennis ang lawn tennis bitaw tinuoray bitaw kanang ako ba kanang amot na sayop baka ako ha pero kana na ang makarelate man ko kay kana na ang tinuoray lang gini ako istorya dito sa among barrios Barangay Pumpunan Baybay City Leyte. Way makamamudog tennis dito. Ay kini kon duang tennis may kala dito sa lungsod noon sa among syudad sa Baybay City Leyte. Ang manwa ay ini mga anak abogado, anak doktor, anak mga businessmen, mga politiko o mga anak na. Pero anak kag mag-uuma di ka kaduwa ning duwa ang tennis oy kay kamahal mga higala sa racket ang kana pa imong sapatos nga gamiton anak kadto yung nindot og kon ba ha mo na nga wa ko ambot sa inyo indekin ikaw dai indekin galiniya kamo duwag tennis dere sa DWHP kisa may kamo duwa na tog tennis dere kanang lawn tennis gyud kisa may kamo badminton o kamo mauta ng badminton Bebe, ikaw, Inday Marisa, kamaw ka mo duwag tennis day? Ama si Inday Marisa. Murag sa akong tanaw di sa DYHP, murag way magkamaw mo duwa ng duwa day. Inyo gyud may bawaan nga kini mga empleyado din mga anak sa ASPO gini. Pudida mga kaigalaan. Ang ako pag una palandaan, o gusto ko ka kwarta ko na sa gobyerno, imo nang dapat og project nga ang mga makapahimos ang katauhan. Kisa lang may makapahimos ani ang mga elitra. Ha? Naunsa man ning kalakiha mga sukin tigpaminaw. Pero si kon magod si Mayor Glenn manuwaay mo tinis asa man tong yung pictures day, mga picture ni Juan. Ano ni? Naman ko si ang Facebook oh. May dem duwas di kon ay. Wa na siya video. Ato na yung courtesy ni sa iyang Facebook ha. Di man mo kuha ano yung name sa Facebook ni Glenn Balicuatro. Oh, maayo din duwa si Mayor eh. Mao din siguro ni nga unahon ta sa ni nga tong kuan kay bahalag magka kinaunsa basta rain or shine duwa tapoy dira. Kay manuwaay day sa tennis mga kailan pero mo lagi na. Murag na kalakiha ba og inana nga manuwaay kag tennis giuna nimong tennis court og paatop. Murag mabutang mo ka na nga giunay mo kag galingon day kin. Oh, tao, paningot ko si Kuan God. Mayor Glenn, may kay mo hapak og kuan eh. Oh. Pero namahalan na gitaan ng mga higala ng ingon tang 10 million oy nga para atop anang maong tennis court. Mao na ni siya oh. Mao na ni gitrabaho gi picturean lang kasama Jane Gallardo kagahapon. Dito mga higala sa ka maong lugar. Kini sama si Jane atop tawgon ko Jane kadali day. Kini ni ang unsa man may pahimo mo gymnasium or atop lang ana. No, sa kaniyang ko na nakay idea na Inday Arbe. Kana ka sa matter of feel kay base pud na sa katong gi-picture ni Rajuman Jane roofing raman. Roofing la oh. So atop ra possibly ka sa matter of feel di mo sa pwede mo himo diha og lain nga wa na nakabutang nga specification niya roofing. Sa to pa atop lang. Sa mga atupa ka no? Unsa ka nang atupa ka sa roofing of tennis court 1 and 2. Okay kini oh. Bebe. Ay paduol ko 1 no and 2. Paduol ko no dong kana zoom in ka na makita di ba financial assistance provincial government through Honorable Governor Gwendolyn Garcia. Ang guin kini. Ha? Oh, tawa name of project roofing of tennis court 1 and 2. Roofing naman yun. Di man yun manghigala inyong tangagwan. Ha? Unya location Barangay Pandakan, Pinamungahan, Cebu. Unya kini Barangay Pandakan sa man ni bukid ni or
na sa syudad na dool sa syudad ni. Amo na ni dool sa lungsod, di man ni syudad ning pinamungahan. Atong taga-agpagtagad may higala kay dito man si kasama Jane Gallardo ba? Sa ning kalakiha mga higala. Basin ikaw RB di magkakamamduag tinis kay Jane duda ko kamaon ni duag tinis. Dinis DWH baby. Kisamay ka mo duwa ning duwa. Murag way magkamao. Ako mismo di ko kamao, si RB di kamao, ikaw kin di ka kamao day. Ang usa may namuhan mo golf la, ikaw day. Inday Marisa di kamao, ikaw ni Muel. Kamao ka mo duwa ni Nems? Ang lawn tennis Nems? Ikaw Rald, sa man na imo Rald, kamao ka mo duwa og kuan Rald? Lawn tennis or kuan nang imo? Kini ni ang golf nang imo. Fishing ko nang Gerald. Samot tas Boyke ka taga Kamutis mas tuwa. Nabay tennis court dito sa Kamutis mo Inday Arvin nakaadto man ka. Nakabantay ka Wa ko kabantay og Tennis court? tennis court ka sa Maternal Field. Oh, kay taga isla ko sa Boyke. Oh. Duda ko di ni kamo duwag Panagat Panagat noon. Langoy. Unsa man ang kalakihan? Giuna gyud ba kana bang ang pag-prioritize nimo sa project ba? Butang kag project nga ang daghan may makapahimos. Dili kay katong mga elitista ray makapahimos. Ha? Ato sang ko ng report kasamang Jane Gallardo be. Yes, kasamang Jane. DYHP. RMN Report. Yes, Rajman, Attorney Rufil, giduaw po gid ni nato didto Attorney Rufil no sa may barangay Pandakan, lungsod sa Pinamungahan. Ang kining nakuan mo gid ni Attorney Rufil na viral bang po ni sa social media kaya nakugang po ang mga katawhan kay dulan 10 milyones pesos man ni ang kantidad ni ining maong tennis court. Mao tong gikan ta sa katong pansayan. Pero atong klarohon sa Jane be, ikaw Jane kamo duwa ining tennis, lawn tennis. Di gyud siya tong ra kita ko to ba Shatom, pero mayo magkamo golf ka ha. ang akwarag yung maingon nato ni Rufil, maayo ra ta mo gunit yung stick pero Ato ini kalakihan. Dili gyud mi kutob sa Julin ug Tansan ani. So pag-adto nimo kini ni ang gikural na ni kining gibutang trapal. No, may kay naka-take kay po picture. Yes, Attorney Rufil. Pag kinaunhan, atong dirita na himutang sa luyog yun nga bahin nila Attorney Rufil. So, dili na to og magbarog rata, pareha na og gitas-on, dili gid ta makakita sa unsa ang nasosod. So, ang atong gihimo Attorney Rufil, kay nitong tungtas ato ang patrol, kay para pod gyud nga makita gid nato kung naunsa naman ka ang sud nga bahin kay maglisod man gud kog liili Attorney Rufil kay di gid nako maabot. So nikat-kat Attorney Rufil, so atong gisusi kung unsa naman ni ang sud nga bahin unsa kay progress anik Attorney Rufil. So sa atong nakita sa sud gyud kay duna pay mga gipangtukod nilang mga kabilya Attorney Rufil para sa ilaha pod nga pagbuhos sa mga haligi. So mao pa na ang atong nakita, wala pa tay nakita dito Attorney Rufil nga mga materialis para Nanay nakabarog nga mga haligi para sa ilang kwan, masibi na butang nga haligi para maoy kabitan sa mga atop. Nanay nakabarog haligi wala pa. Mga kabilya pa gyud Attorney Rufil, dili pa siya ingon nga napurma na gyud og haligi. Mga kabilya pa gyud ka. Atong pag-adto nato Attorney Rufil kay ang usa ka katong kabilya nga himuonon og haligi nila, gihinahinaya na nila og buhos. So wala pa gid ingon nga nakumpleto nila nga napabarog. So wala pa tay nakita dito Attorney Rufil nga nagbarog nga mga haligi gawa sa mga kabilya pa Attorney Rufil nya sa mga bus kanang graba nga ilahang gamiton pero wala pa tay nakita kung unsa man jud kahani ang klase sa ilahang atop Attorney Rufil nga inani man gid ang kantidad. So wala pa tay nakita dito nga materialis para sa ilahang atop tungod kay dako man gid ang ilahang obrahonon Attorney Rufil nya dako pud kaayo og space gyud kay lagi duhaman tennis 1 and 2 man ni ang ilahang pagpaatop sa ilahang tennis court Attorney Rufil. So dako kani nga ground nila nga ilang patupan na kasama nga Jane. Dako kaayo Attorney Rufil gani kung atong i-describe gid Attorney Rufil kanang parehas sa nakita nato dito sa barangay Hipodromo nga covered court. Inato Attorney Rufil kaduhaon mga kaduhaon inana gyud ang dilapdon gyud sa ilahang gikoral nga dapit asa nila itukod ning tennis court. Oo, pero kani mo gamay ra tani gasto kay dili man ni kwan roofing ra man ni. So butang ang haligi para sa naay makabitan ang atop but dili man ni gymnasium gyud nga tibuok maoy kuan tibuok maoy butangan og mga wall kasama Jane kay roofing naman nya gusto man po na kanang magduwa kay tennis nga fresh air sad
Mao man na. Yes, Attorney Rufil. So, open ra gid siya. Kaya ang ilang mang pud gid nga description sa ilang project, Attorney Rufil, kaya nag-focus gid sila sa pagpaatok ni ining tennis court. Nya mao ni to ang murag nakugang pod ang mga katawhan na Attorney Rufil, kaya ang kantidad lagi gamay na lang gid kayo og kuwang maabot na gid og 10 million pesos, Attorney Rufil. Okay, 9,999 sa man ko ana ay mulabag. Tuyo naman lang na aron nga dili mo igo dito sa kwan. Wa naman lang gid gibutang, Attorney Rufil, nga 10 na lang gid unta, Attorney Rufil, para di bongkid. Oh, 10 million. Oh. 10 million unsa ka ani nga klase pod nga materials, Attorney Rufil, basig gold pod ni Attorney Rufil. Amo na so si Hono na to og asa ka na basig ingon nga dito pa nagikumpra sa Israel. Basig lagyo pod gyud ang komprahanan na Attorney Rufil niya, basig gusto gid sila nga ang muduwa din ha di gyud mainitan bisag gamay, Attorney Rufil. Rain or shine, mao na gina. Rain or shine makaduwa ra di madisturbo. Nya labi na si Mayor Glenn Baricuatro kay manwa ay man pud og tinis ni. So anytime mo duwa siya, why disturbo? Ingon nga di ta kaduwa kay nag-uwan. Wala way problema, okay ra. Unsa man ang kalakiha? Attorney Rufil, no, mauna ato agyod na sundan pod gid, Attorney Rufil, tungod kay ato naman gining nasugdan, nasusi man gid nato, Attorney Rufil, nga kanang nagsugod pa sila og tukod sa haligi. Ang ilahang target gid nga date nga mahuman, Attorney Rufil, inog January sunod tuig. So dili na magdugay, Attorney Rufil, kay unsa naman gud daron hapit na pod November. So pila na lang pod kabuan, Attorney Rufil, ato na pod isosihon pohon. Oh, 3 months na lang. Oh. 3 months mapakita pod gid nato, Attorney Rufil, nga kita mismo ni adto mapakita pod gid nato sa kadaghanan nga unsa man ni nga unsa day nga klase nga tennis court, unsa day nga materials ani nga ma-justify pod ang ilahang gasto nga gibutang, Attorney Rufil. Oh, mao gina 10 million god nya sa Gwen pa nga kwan. Unsa man saro naman sad ikaw may governor panalitan god. Ato lang klarohon na inayken panalitan ikaw governor. Magsusi man gid ka para asa man ni atong project. Hatag og 10 million nimo, mususi ka mo hatag og 10 million nimo. Unsa para unsa man nimo na day? Nga ako ni atop sa tennis court, wa po magkabadlong sa Gwen ana nga kwan. Kanaha ko ibutan ta lang ba nga kinarungay ba lang? Di ba ingon nga nagkidhatay sila ba? Ha? O kinarungay ba lang pang gobyerno ba inday RB? Ha? Ngayon kadyo nga para asa man ako 10 million akong ihatag nimo unsa may imong gamitan para sa patubig sa mga pobre dito? Kay kwan kay gob ana. O kana mayo na. Pero may nga para atop sa tennis court, di ka kami ingon inday RB nga wala yung project niya nga kanang mapimos lang sa mga tao ba? Tinarong mo lang niya ato ba? Para na-meaning ang atong kuan? Wala nga mahuna-hunaan ato kanang project nga kanang ang mga pobre, ang mga tao nga yanong tao, dili ang mga elitista maoy magkapahimos lang. Although kasama Attorney Rufil, maayo man ni siya no for recreational kasama Attorney Rufil. Pero kasama mo recreational sila pero, raman. Pero mas maayo nga kanang activity nga shared by everyone. Yeah, correct. So kanang tanan ang makapahimos kasama Og Attorney ato Rufil. by way of percentage, bisag makikpost anay ko gamay kay porsyento ni nga sa mga pinamungahan, kanang mga taga-barrios pinamungahan, dili ka mo sa munduwa ang tennis oy. Kisa may kamao, may ihapras tudlo siguro ni mga kamaong munduwa dia. Bueno, doon ay mga taga-laing lungsod nga manuwa nga mo anha. Mudayo. Kay mag-club-club man nasagod, tennis club, pinamungahan tennis club. Grupo-grupo sa kasama Attorney Rufil. Grupo-grupo ba na? Unya ang si tawag ana kanang racket maghapon ang tawag ana. Oh, racket na. O mahal ba gihapon na kasama Attorney Rufil? Oh. Di ba na mapalit sa Shopee day? Oh, di ba basin matagan po sa substandard racket. Basin mo substandard po racket na to ng kalakiha? Bitaw ka na, kuan ba? Nagi makabadlong ba unta ba? O ikaw may governor Gwen panalitan. Na kay 10 million, mo lagi ang paghatag priority bitaw pag-prioritize sa mga butang. Ha? Na 10 million ihatag diha. Ikaw nga nakadawat sa 10 million kay basig mo ingon po si Glenn Baricuatro ang mayor nga. Total dili man ni local funds sige kami sa province. Mao ba yung tinubagan? Ang yung tinubagan anang sa ipahimo sa CR nga sa adi man ni kabalakan di man ni local funds sa DILG man ni. Yapon staw. Sa man gikan DILG, asam lagi gikan na sa bulsa sa DILG sa directors DILG di man sa mga tao man na. Buhis man na. Dili na nato kuha ng mga tao gud puyo-puyukon para to panubagod oy. Straight to the point. Sud man kay na. O kana bang ibutang o project nga makapahimos ang tanan? Panalitan ka na bang na-meaning gid ba nga? Kini siya nga project ani daghan makapahimos ani. Pero kining tennis court lang daan mo dako panako questionable ni daan eh. Ngano nga
kana gyud mo oy gi nahuna-hunaan. Unya gawas questionable nang daan ang purpose. Nga ngadto gyud ibutang ang kwarta. Ang kana pag yung 10 million, dakong questionable na. Okay.